Iligan City National High School campus, Radio City High is committed to respond to the immediate education emergency. That is to widen the access to education by bringing it to where the learners are. 106.3 Radio City High. You listen to learn. Okay, good afternoon everyone. I'm Teacher Earl, your DJ for this afternoon. Ato ang subject day karon is Contemporary Philippine Arts from the region. Okay, so unsa man ning Contemporary Philippine Arts from the region? So mostly ang ato ang topic is mga arts ga based diri sa tuang country which is the Philippines. We naatay mga basketry, mat weaving, pottery, and so on and so forth. So unsa man ni Unit 1, Integrative Arts as applied to Contemporary Art. So the term visual arts encompasses a wide range of forms created by Filipinos. So in this topic, dili ta mag-focus sa Western visual arts like perhaps aning Starry Night ni Vincent Van Gogh or Bust of a Woman ni Pablo Picasso or kanang Leaning Tower of Pisa ni Bonano Pisano. Dili ta mag-focus dito sa Western arts like Mona Lisa, like nilang Michelangelo. Kundi mag-focus ta diri sa tuang Philippine visual arts which are the basketry, mat weaving, pottery, metal bending, so on and so forth. Okay, unsa man ning mga arts and its visual elements? So ang arts dili na siya mabuo kung walay mga visual elements or like mga kasangkapan. Like for example, kung magluto ka og adobo, ma-present ba dili sa ang adobo? Di ba dili? Kailangan na siya og mga kasangkapan like mga lamas, mga unsa pa mga materials needed like mga kalaha, kutsilyo, ug unsa pa. So diri ang arts kailangan ni og line, shape and mass, color, texture, value, space, time, and motion. Okay, ngano kailangan man ni sa arts? Because ang arts kailangan og line para ma-differentiate, para makita ang space kung unsa siya kadako or gamay ba siya, dako ba siya, kung kasaigo ba siya sa space, and also ang arts kailangan og shape and mass. Unsa man ning shape and mass? Mao ni ang form sa tuang arts. For an example, mag-sculpture ka and then mag-create ka og portrait. So unsa man ang shape sa imo like sexy ba siya, balingkinitan, or dakuon ba siya, or na ba siya abs or wala, gamayon ba siya or taas? Mo na ang kailangan sa mga arts. To create an art, kailangan natog line, shape and mass, color. Also color, we need color in our arts because para mapagawas ang feelings. For an example, sa painting, if ang painting is radiant, very vibrant, so naga-portray siya og happy, nakapagawa siya og happy feelings, or like painting kanang medyo sad, so ang mga shade is like into dark side like black, violet, dark or gray or dark blue, so on and so forth. Okay, ang texture, kailangan po nato ni texture. Like for an example, if mag-create ka og sculpture, dapat ma-feel pud sa tao, like ma-feel pud sa mga viewer ang imo ang art, like magunitan, or kung painting makita dadto ang like unsa may gina visualize nimo. Like for an example, sa painting you are portraying a Mona Lisa, pero unsa may naa sa Mona Lisa, dapat naa siya na head, na hair, na eyes, na nose, and mga specific details. Space. Ang visual arts kailangan og space para may bawaan kung unsa ka dako or unsang ang space nga ma-occupy sa ato ang visual arts. Like for an example, ako as viewer or avid fan of arts, and then adto ko og museum,
So ako mangita jud ko og mga arts nga mo fit pud nga makasaigo sa ko ang balay. Dili po ko mapalit atong Leaning Tower of Pisa kadi mo nakasaigo sa balay no. So ako mapaliton is kanang mga saigo like painting nga pwede ibutang sa wall or like mga small wood carving like sa Baguio like katong nuno like katong mga ang mga wood carving dito sa Baguio. And time and motion. So naay mga illusion pud sa tuang mga visual arts, especially if imo gina-portray nga visual arts is more on digital visual arts. Okay. Painting. There are lots of forms of painting like easel painting. Ang easel painting is mo ang pinaka common nga painting na atong makita dinhi. Like for example, baby pata or napata sa elementary, nakakabalo na to mag easel painting. Okay, ang easel painting involves applying color to a border canvas that is fixed on an upright support called an easel. So di ba kita kabalo na ta mag easel painting. And then murals, mostly murals makita na sa mga street. If kaanhi mo diri sa dakbayan sa Iligan City, dira dapit sa maay House of Rice, naay ang mga walls dira naay mga mural painting. Okay, diri ta sa jeepney and kalesa painting. So di ba diri sa Philippines, very common ang mga kalesa and jeepney nga naay mga arts. For example, ang atong kalesa diri sa Iligan, sa may tambakan na ang lang mga arts is naay mga flower ang mga kalesa or like naay waterfall sa Maria Cristina. Okay, collage. Kani ang collage refers to a form of painting that involves combining mga images. Like, it's a form of arts po ang collage. Okay. Themes of painting. Like, genre painting, historical painting, interiors painting, landscape painting, portraits, nudes, religious painting, and still life. So, unsa man ning historical painting? So, aning mga painting, nag-refer sa ato ang mga history sa ato ang country. For example, naay mga katong, like for example, katong, what do you call this? General Luna nga painting which is katong nag-drag bitaw. Katong General Luna nga painting. Mo itong example sa historical painting. Okay, landscape painting. Like for example, sa mga sunsets nga painting or beach or mga mostly ang makita nga painting is mga mountains and grassy lands. Portraits painting is a painting like for example kanang kang Mona Lisa. Mao na ang siyang portrait painting. Okay, dirita sa lesson 3, sculpture and other forms of visual arts. So we have different kinds of sculpture. Freestanding, relief, assemblage, kinetic sculpture, welded sculpture, use of glass, symbolic sculpture. So unsa man kaning assemblage is a sculpture which you assemble. I-assemble nimo ang mga like for example, wood crafts, like mga materials, paper, sponges nga makita nimo simo ang surroundings. Kaning relief, kaning kuan kay horizontal base. The form is projected from a flat surface. There are two types of relief, low relief and bas relief. For example, kanang sa Cagayan de Oro nga legendary river monster is an example of relief sculpture. Okay, kanang use of glass nga sculpture. Like, kanang sa to ang mga mueble sa balay. Mo na ang mga kind of sculpture. And other forms of visual arts. Like for example, advertising art, bamboo art, basketry, book designs, costumes. Costumes is also form of sculptures. Embroidery, also forms of sculpture or visual arts. Food art, for example, a garnishing or like kanang mag-design nga sa plate
ay sa food na ay design, mo na ang food art. Furnishing, comics and editorial cartoon, leaf art, like sa unang panahon, like ang leaf art pod is kanang kakuan mo ng needle, dayon na leaf, then magkuan mo dadto itusok-tusok to din until maka-form mo og portrait sa tao, maka-form mo og art. Mo na leaf art. Mat weaving, mostly sa mat weaving kay katong mga higaon nun nga like magamit sila og abaka nga leaves, then himuon nila og mat. Metal craft, multimedia, paper art. Paper art is like magbuhat ta og barko kanang boat bitaw nga use of paper, or like saranggola nga use gamit ang paper, or like for design, for wrapping. Mo nang example sa paper art. Personal ornaments, like design nato sa tuang self, like mga necklace, mga bracelets nga made of shell and other ornaments. Photography is also part of visual arts. Pottery, kanang sa may usamis na ay pottery nila. Nice kayo lang pottery with designs. Printmaking. Okay, dili sa pottery, nagagamit sila og clay, or like kanang kind of yuta nga dali ra ma-form, and dili po siya dali maguba if solidify na. Printmaking, tattoo art, textile weaving. Okay. Lesson 4, architecture. Forms of contemporary architecture. So, dili natin mga different kind of architecture. Ang architecture dili lang like kanang Leaning Tower of Pisa. Dili lang kana ang contemporary architecture nga like Paris. Dili lang kaning balag kani atong room, ang building, contemporary architecture gyapon ni siya. Like domestic building and houses, like bahay na bato, or barong-baro and bungalow. Mo na ang mga contemporary architecture nga makita diri sa ato sa Philippines. Ethnic houses, like bahay kubo, houseboat. Mostly kaning mga houseboat makita ni siya sa mga places kung asa very high tide ang tubig, or like nagpuyo sila daplin sa dagat. For example, sa may Tawi-Tawi, like dadto sila gapuyo mismo sa dagat. Nagtukod sila, uses ang mga kahoy, nagtukod sila dadto og balay sa may dagat. Mo na ang houseboat. 1.5-story house, split level house, and chalet. Okay, commercial buildings like market, mananana dira sa tambo, and buildings that house banks, business offices, and factories. Okay, like napatay mga other contemporary architecture. Government buildings like Capitol and Town Hall. Capitol is Kapitolyo, Town Hall is like Barangay Hall. Okay, public buildings and structures like school. Also, it is form of contemporary architecture. Masjid, church for our brother and sister Muslims. And then cemetery, also forms of contemporary architecture. Because, you know, architecture is built na siya, built like you create, you plan, then you build architecture. Kamalig, church, movie houses, part gyapon na sa contemporary architecture. Theater, other forms and structures. Like for example, fort, kanang dungguanan sa mga barko, or bangka, barko, or ship, boat, also forms of contemporary architecture. So basically, ang contemporary architecture, as long as naigi-build, example, dagko nga pag-build, like dagko nga pag-build,
And so architecture is also considered most functional branches sa visual arts. Nga no na considered man siya most functional branches. Kay magamit man siya. Like for example, ito ang fort. Magamit siya dungguanan sa mga bangka. Like sa mga pangdala nga carriage, nga gamit gikan sa laing nasod, nga dadon diri sa ato ang dakbayan sa Iligan. Also lighthouse. Lighthouse serves as guide sa mga bangka sa una. Kay di ba ngit-ngit nga kayo ng dalan, ang dagat. So ang lighthouse is naga-serve as guide sa mga naglayag sa dagat. And also the bridge nag-serve as a bridge between two land nga natungaan og what do you call this, river. So ang kaning architecture very gamit jud kaayo. We can freely see architecture on our surroundings kay ang architecture designs involve a form of a building like mga houses, mga hotels, mga bangko, schools, church, and other kind of buildings. So this is the end of my topic, no? So good afternoon, everyone. Safety reminders para likay ta sa makalisang na sakit sama sa COVID-19. Una, wash your hands. Batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Kung doon na kay alcohol, pwede ra ka na. Ikaduha, keep the social distance. Distansya lang migo ug miga. Mga 1 to 2 meters ang kalayon. Ikatulo, avoid handshakes and other contacts. Likayan sa ang makiglamano sa laing tao. Kaway-kaway lang sa. Ikaupat, wear face mask and face shield. Dapat magsulob tag face mask o face shield aron di mo katag kung ugaling mo ubo o muatsing man. Ug usab aron di ta mataptan sa maong virus. Ikalima, check your health. Kanunay nabantayan nato ang atong kaugalingon. Ug kun do na may gibati, ayaw kahadlok. Ipakonsulta dayon sa duol na tambalanan. Amping ta kanunay, pahimangno gikan sa 106.3 Radio City High. You listen to learn. Enjoy listening. 106.3 Radio City High. You listen to learn.